Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So karon mo to data sa Minteryo kay managkuta and nag-Minteryo? Ano ba? Bot-bot ako. Then gandam na mi. Look. Ito na si Papa sa gawas and see you later! Bye! Uy, nagida ni mong kwarta dito sa Ano din ako views sa Blackpink Blackpink! Na Blackpink Mail. Blackpink Mail ang sa ito. Ang sa pangalan to? Champ meal. Champ So na all. Nari pa dila. Tinuod ka to? Legit ka to? Nito, oy. Dit man ang kuha nila. View lang ko ano. Graphics. Agay. Hayag kayo. Daki kong nang pagasolina. Di man makaro ang gasolinahan o. Caltex. Sorry, lang Caltex no? See you guys later. Hi. Abot na mi. Okay. So, hello guys. Hello, hi. Nene. Bisaya ni Minteryo hay. Minteryo. Bisaya ni Lulungan. Yes. Ano lang? Kaya sana. Say similar. Cementerio. Similar. Ah, cementerio. Cementerio? Ay, sira po eh sa Minteryo. Cementerio. Ang logo. There. Samang. Samang? Ang cementerio? Anong samang? Isang ang naglasaw si Juan. Tara. Nabuling. That's Biyag ni samang. ano nga pwede guys. Buling kayo. Tara. Dagan kay basura. Oh, dagan kaayo. Tamo kay ko na. No. Manami ka. Sabi ko na. Manami pray. Ata sunod lang. Manami. Ata sunod lang. Hi. Nani Arura. So, next stop kay Clarine Cemetery. Ito na. Bye! Okay. Mga to na ni. Uy, Bye! mga to na. Birthday niya kay 5/18/2010. Haan si 518. 1910.
Ha? 1910. Namatay siya 2018. Wow. Pila 100, edad anak? 108. Wow, go 108 guys. Yung edad namatay. Oh my god. Taas ang kinabuhi no. Sana So hi guys, so atong subayan ang katona ay reserved ato tanon. Ulit, head. So, disirado. Ato tanon ang nakabuta nga reserve. Dito ari. Wala siguro ron. Hah? Ngay đây. Ngay. Uy, buot daw. Dahil dito. Hala. Uy, buot. Punta na uy ato ang kita ang. Kaman to reserve. Reserve. Hey, tana. So mga ato na ta guys. See you later. Oh, na full storage min. Napong kadiyot ang video. Na gipicture na reserve. Di ato hangan to. Okay, so padong na to sa next destination. Bangga na sa yung Inabanga? Inabanga Memorial Ground Board Show. Haman ba? Tinabal na? Ay, hamay. may tinapal mo. Butangan. Hamay, butangan na. Ginamos na ba? Ano mga lata dito bunan. Kalain. It's super disgusting. Walang gilaw. May pamupalit na naman. Buwa nila ni. Sirado kaya no? Tag-120 man. Tag-120. Patay. Padung na eh. Asa dahil kong trapong buwan. Tara. Abot na ta. Pila ka po? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nanay gate. Clarin Memorial Park. Hindi ko nila. Ano na to? Uy, gamba ka. Dili lang. Sila Ma'am Nancy, no? Ada din. Sila Ma'am Irene ba? Dili lang. Ada lang. Nana. Init eh.
Hangat jud kani dari sa Clarin ay waiting pa. Hangat na jud kayo. Guys, kabang mo guys makita na ninyo ang dagat. Awa. Nagkaan niya. Kitang dagat. Say. Tara. See, Michael, the orange Mario. Nindot kay siya, guys. Nindot ang diri nga part pero dito kay paano? Rob, Rob maot ganda. napatay, uy. Sponsor man tali ni. Wait lang. Papadari di ay. Leon and Tara. Tara. Sana isla dito. Ah. Ayan. umalis ka dyan. So ayan guys, picture sila. Sana dito. Saan na ata diri sa Clarin Memorial Park. Agay kahangat. Ako ang himong Palumi. kuha na ni. Agay kahangat pa kahangat. Hangat, uy. Dara lantern dahil. Ayaw, kuha na. At my face. Diba? Tapos sila dito. Picture sila ganiha. Sila mama na pa sa ubos, guys. Tara. Dugay kayo kalakaw. Pangap, ubi. Alis. Picture na. Ganda rin ako gabit. Ako'y hawid. So, mga tuta. So, ang tanong ko ni nanay kay napa dito. Napa dito. Ay, Adto. adto. Pako lang. Mali di ay. Ano ba dahil? Ano ba? Haman ba? Oh, Yana. hindot ka. Hindot kay siya. Basta ang hilis magtanaw na. So, ayan. Si Tan. Sige, Tan. Sa video. Tanawa si Shane, no? Nag-picture si Shane. Yes, guys. Okay. Behind the scene. Si Joanna guys na dito. So, let's go! Giasa dapit. There. Yan na, kinapa sila mama diri. Naglinya. Mga dyan na may padong. Ah, tabon. See you guys. Human og pray. Dahon layo ba? Mana may pray. Awa guys, naibalay. Naibalay sa liyo. Pero mama, wala na daw. Ito yun, nakita mo na? Kana. Awa guys, ako pakita ninyo ang dagat. Kita kayo. Tada! Na! Hello kayo ang dagat. Isla na to dito sa... Samuel? Pasko din na siya? Kana mo na isla. O, ito pa isa na. Ito pa isa. So, manami diri sa Clarin Memorial Park and we're going to ano po kami? Kaluoy. Doon sa Kaluoy sa Kalab. So, isa man. Init kayo. And gikan kami sa babaw, so hangat. Ang mga tao. Very down.
Dawata rin, dawata. Oh, nag-bid na. Uy, nabi ka ng balyo. Just refill. See you later. Okay, hapit na mi. Yay. Tara, oh. Sada. Bilhin nila sa Remedios din ang kaluoy, no? Boss? Karon pasad ko. Ang Remedio manggod kay Para abo man. Lah. Para abo ba din sa yay. guys. Nalita. Nga akong gawin. Ako ko lang. Baldiyot ka kaayo. Sunod. Ako si Songman, gwapo kaayo. Naman. Wait. Ako wallpaper ba? Nakita na pagkugwapo ko sa Songman. Yeah, so pogi. So, let's go. No, say pogi. Ay, wala nakita. Tara. Tara. Lee Jeno. Uy. Gwapo si Jeno, gwapo po si Songhon. Oh my God. Show ya kung paano. Home So, screen. alright guys. Jeno. Pareha di makita. Ayan. Ikaw, bracelet mo. Ayan na. Di makita.